Maayong hapon ni Arading ako mga kanding dinhi. Nabaw jud ko pangita nighain na paingon. Layo agi nila gi taktan ay hingsod man dinhi sa dapit sa sada. Mga kandinga gyud. Mudulat sa ilaha nga ganahan nga kaunan tanan ni kamot jud sila gyud. Put unsa ni nga pagkasagputa nga ganahan magid sila mga ani tang uban ay tas layo masayo gibiyaan lang ang iyang anak nga gagmay ang iyang gikuyog ang dagko nga anak niya iyang gikuyog tanang gining mga kandinga abi na kog ingon ang iyang mga anak nga bagong panganak niya iyang gibiyaan dito sa payag ang iyang gikuyog ang mga dagko niya nga mga anak kadili man sa mubuwag sa iya hagod sige lang gining kuyog-kuyog ni sila ni Arad ay mo din ni me sos abi man ako gain mo paingon niya. Bye bye mga kaibigan. Maurat ko akong video.